Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan o sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga huna-huna o katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahimpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. So, padayon kita sa atong naandan. So, this is our SOP we have to follow, and gikinahanglan ng ato pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag kung ana pa ba'y mga sala diha. Kining mga sala mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton kung dili na to isugid ngadto sa atubangan sa Dios nga mahan. Busa ang Dios nagasangkap din ni paagi nga kita mahibalik ngadto sa atong pagkikambitay kaniya ug nga kita dumalahon sa balang Espiritu Santo o pinaagi lamang sa paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon sa Binisaya. Kung isugid ta nga itong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon sa iyang saad nga mapasaylo gayon sa tanantang mga sala o magahinlo sa tanantang mga kalapasan. Okay, padayon kita karon sa atong susi sa atong kaugalingon. Pinagis hilom nga pagampo. Pagampo ta. Amahan na mong langit no, nagpasalamat kami kanimo ning lain no sa mga adlaw. Salamat, imo pa kami gipabuhi. Salamat nining among kay gayunan sa pagtuon sa imong pulong. Pagkatuon sa kamaturan, nga mo'y maggamit sa among adlaw-adlaw panginabuhing Kristohanon. Salamat ning among Bible study, pinagi sa YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome once again. Padayon ta. O din kita muhunong kagahapon may tungod sa Mateo 6:14 o 15. For if you forgive others for their transgressions, your heavenly Father will also forgive you. Verse 15, but if you do not forgive others, then your Father will not forgive your transgressions. Okay, moadto ta karon sa Isaias 43:25. Kini nagkanayon. Even I, am he that blotteth out thy transgressions for mine own sake, and will not remember thy sins. Ephesians 1:3, maximum spiritual blessings in the heavenly places in Christ. And then Ephesians 1:11, naghisgot kini og panulundon, inheritance that God predestinated for us, kitang mga magtutuo, ang predestinated alang kanato niini. 1 John 2:28, and now little children, abide in him, that when he shall appear, we may have confidence and not be ashamed before him at his coming. Ang ano man yung naghisgot we may have confidence and not be ashamed before him at his coming. You see, na ay mga magtutuo niining panahon na nga mga uwaw. Katubang mga pildiro nga mga magtutuo. Maoray mga uwaw. Apan kadto mga
nagmandinaugon nga mga Kristohanon, winner believers, muatubang nining judgment seat of Christ, kay kinidigid ni paghukom, kundili tasal, evaluation sa atong mga binuhatan samtang dinipata sa kalibutan kung ang atong binuhatan mga tawhanon ba o Diyos nun ba. Mao kanay timbangon. So kung daghan ang imong nabuhat nga Diyos nun, divine God, then mao kana ang paggagantihan didto sa langit. Dili kadtong mga tawhanon. Kay masunog man to. They are combustible. Apan ang mga divine good, nibuhat nimo dito sa suod sa operational divine dynasphere, then mao kadto ang mga divine good nga rewardable nining human yun sa judgment seat of Christ. Kaya abi nimo, whatever happens in our present life, anay tuyo gyud ang Dios ni ana. Yaman nina, bisa kung sa may tabo sa imong kinabuhi nining kalibutana, God has a purpose for that. Inumdong ka ba niya itong nahitabo ni Joseph? You remember? He took everything with patience and ended up to being promoted. Unsa man kinatas ang promosyon niya nadawat. Being the Prime Minister of Egypt. Kita nimo? Padayon gid siya sa pagtubo diya sa pulong sa Dios. Nakabuot gud niya ang spiritual maturity. Og iyang gibuhat kadto with patience. Og moto nakakabuot gid siya. Niya itong pagka-Prime Minister of Egypt, og kadto grasya. Nakita nimo? Ang pulisa sa Dios, grasya. God's policy is grace. Ayaw kalimot niya na. He deals with us in grace. Pinagi sa grasya ra. So, mahimo sa makabot na to kining nakabot ni Joseph. Of course, dili man kay mahimo kang Prime Minister sa Egypt. Ang but pasabot, ang mga promosyon na niya, ang pag-uswag na niya nimo, sigon sa imong unsa nakabot nga spiritual kining growth. Ang imong pagtubo nga spiritual no, nakakabot ka sa ang nga na kay katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagdawat sa mga panalangin, katakos sa paghigugma, mao kana. You are promoted. Now, unsa tibot pasubot nato sa pulong nga grasya? Basig nakalimot na po ka. What do we mean by the word grace? Well, ato maning define nga ang grasya. Grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Mao ginay definition may tungod sa grasya. Apan ang atong higala nga pastor, I have a pastor friend nga iyang gidefine ang pulong nga grasya nga God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Now, mao kana iyang definition. Now, of course, some believers define it simply as God's riches at Christ's expense. Grasya. In short, ang grasya, mao kanang wa kay katakos, you do not deserve, you do not work for, and you do not earn. Or it is God's undeserved favor to you. Undeserved. Di ko kaangayan na paniya ka nagi sangkap kanimo. Grasya. That we are still alive right at this very moment. Nagtuon ta niining pulong sa Dios. Gipabuhi pa ta naka, ginawa pa ta, ang skill pa itong panglawas. I don't know sa imong kahimtang kay lain-lain matag kahimtang sa itong panglawas. Apan right now, it's God's grace. Nga gipabuhi pa ta, naka ginawa pa ta. You see?
Kung kining hangin nga ito ginawa, iyahapon that is part of grace. Tanan. Ang grasya, God, kung mo define na kag tutukan na nimo ang grasya, ang tanan nga na kanimo. Imong asawa, imong bana ba, imong mga anak, imong panimalay, imong balay, imong sakyanan o mga sakyanan makaha, imong patigayon, your business, imong trabaho, diya sa opisina, unsa may imong karira, unsa may imong profession, magtutudlo ka ba, engineer ka ba, unsa pa, abogado ka ba, o bisag unsang profession, kanang tanan, grasya, kasabot ka. It is God's undeserved favor to you. So it's grace that gipabuhi pata niya. So if someone ask you, kung na'y mangutana nimo, ngano buhi pa man ka? Tubagada yun, grasya. You see? Because grace is likewise defined as the plan of God. Kasabot ka. Plano sa Dios. Ug busa, kitang mga magtutuo, buhi pa kita karon hangtod ning gayuna tungod kay ang Dios anay plano sa atong kinabuhi. Kasabot ka? Alang kanimo nga dili magtutuo, nagpaminaw nini nga atong pagtuo nini, nganong buhi pa man puga? Ay ba ka? Tungod kay ang Dios anay plano sa imong kinabuhi. Nga unta, unsa may plano niya? Nga unta ikaw maluwas. Nga makadungog kas may balita sa kaluwasan, ayaw kanang ibalusot las pikas dunggan, hatagi ka na og dakong pagtagad, pinagis paghimo nimo sa labing may nungdanong desisyon. Mao ba nay importanting desisyon nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi? Yes. That's the best plan or decision, I mean. That's the best decision that you can make in your entire life. Tiyaw mo na mo, tuo kas gibuhat ni Kristo dito sa cross, igo lang ang mutuo niya, ngayon mo maluluwas, o ikaw maluwas. No, nagipabuhi ka pa. Sabta gina. In fact, ang Diyos doon ay 7 ka mga kabubuton nga iyang gipadayag alang ka natong mga katawhan. For the human race, ha? Nainom doon ka pa ba niya ato manighimo anong memory aid aron din na ka makalimot. Operation BSC GTSP unsa gud pasabot. B. Ang kabubuton sa Dios nga ang tanang tao matawo pag-usab. Be born again. Ikaduha, ang tanang mga magtutuo mabinalaan. All believers be sanctified. Mo na S o niyang letra nga C, kabubuton sa Dios nga ang tanang mga magtutuo kontrolahon sa Espiritu Santo. Be controlled by God the Holy Spirit. Pinagi sa pag-unsa. Paghingalan sa ilang mga sala, pagsugid, aron sila mapunan sa Espiritu Santo. Ang letra nga G, it is God's declared will that all believers give thanks for everything. Nga magmapasalamaton kita sa tanan. Kanang katalagman ba, kapakyasan ba, kauswagan ba, pasalamatan na to ang Diyos sa tanan. O niya, letra nga T, it is God's declared will that all believers trust in the Lord. Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Letra S, it is God's declared will that all believers suffer. Uy, pantuson neta. Okay, na tingaling uban mo magkurat nini. Of course, bahin kini sa plano sa Dios nga believers suffer. Duha man ka klaseng suffering. The suffering for kanang blessing o suffering for discipline. Okay, dili man ni bahin sa atong pagtuon. This is another topic. Okay, ang letra P,
kamubuton sa Dios nga ang tanang magtotoo, magmabungahon, be productive. Mao kana ang 7 ka mga declared wills of God. So makita nimo that number 1 in God's declared will nga ang tanang tao matao pag-usab. Be born again, be saved. And once you get saved, you now are supposed to grow in your spiritual life. Mao naman ang ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Ang unang bahin sa plano sa Dios, kaluwasan. Human ka maluwas, human siya pagtuo kang Kristo nga manluluwas, then luwas ka na. O ang mando sa Dios kanimo, sa ikaduhang bahin, mao nga ikaw patubuon ang imong kalag. Diyas kay balog. Grasya o kay balog kang Ginoo Kristo. Segundo Pedro 3:18. Okay? Now, 1 Timothy 2:2. Nagkanayon. For kings and for all that are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty. Versikulo 3. For this is good and acceptable in the sight of God, our Savior. Now, karon mo ito tas Colosas 3:14. Nagkanayon kini. Beyond all these things, put on love, which is the perfect bond of unity. Now, kining beyond ini is EP. EPI, EP. Unya kining love, put on love, this is virtue love. This is the advanced spiritual life. It is love that God has provided. Inumdum ka sa versikulo, we love Him because He first loved us. Romans 5:8. But God demonstrates His own love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Mao na unlimited atonement. Why kinutuban nga pag tubos. Now, kita mga magtotoo, by the way, should have rapport. Kinahanglan ta og personal, harmonious relationship with God. How? Of course, by believing in Christ. Faith alone in Christ alone, mao ra kanay paagi. Wa na mausab. It has always been and will always be forever nga atong pagkinabuhi niyang kalibutan. Remember, we are facing God's justice. We are facing His love and righteousness. Kining tulo, may atong giatubang. Kining maong rapport, unsa may rapport, atong suod, nga unsa, pakigsuod. Well, of course, this rapport started diin. Kanusa? Nagsugod kini diha sa atong pagaluwas. Okay? It started at the point of salvation. Ug magapadayon kini diha sa phase 2, believer in time, ug mahuman kini at the terminus, which is phase 3 of God's plan for our life. Phase 3, believer in eternity. Human ang atong kinabuhi din is yuta o mubiya na ta. Mo manaygingon sa kadaghanan nga mupanaw na ta. Apan adto kita dayon sa tubangan sa Dios. Absent in the body, face to face with the Lord. Mao kanay promosyon sa magtotoo, phase 3. Now, tuod hinumdum ka pa ba niya itong tulo ka adjustments nga kitang mga sakop sa kaliwatan sa tao gikinahanglan to make towards God. 3 adjustments that we people have to make towards God. Satjog, ratjog, matjog. Inumdum kaniya to. Satjog, kini abbreviation maguni sa salvation adjustment to the justice of God. Unya ang ratjog is the rebound adjustment to the justice of God. Ug ang matjog is maturity adjustment to the justice of God.
Ang personal na tong gugma alang sa Dios, by the way, ang tumong nini is vertical, pasaka. Ang atong impersonal love for man is horizontal. If a believer only has human love, which is pseudo love, kini bang tawhanon nga gugma, pseudo love kini. Kini originated from self-justification, self-deception, and self-absorption. Numdum kaniya to? 3 arrogant skills. Now, kini kung maong matang sa magtotoo na nasod ni ini, this kind of believer has no virtue love. Wala siya manag-iya niya ng virtue love. So Colossians 3:14 again says, beyond all these things, put on love, which is the perfect bond of unity. Kung sa katotong love nini, it is virtue love. So, sa diha gani nga ang Biblia magahisgot bahin o gugma, kining maong matang gugma is virtue love. Okay? Unsa man ning virtue love? Well, this is the byproduct of the advanced spiritual life. Byproduct. Resulta kini sa nagapadayon kanang sibug sunahan nga espirituhanong kinabuhi sa magtotoo. Now, so kaning maong matang gugma nga itong isgutan nga virtue love is not what we use humanly, meaning emotion, but spiritually thinking. Di ba niya? Ang Kristohano nga paagis pag kinabuhi, matang kinis panguna-una. The Christian way of life is a mental attitude life. It's thinking. It's thinking life. Dili kay emotion, dili kay pagbati. That is humanly kanang nga paagi. You see, emotion and thinking cannot go together. Dili. Pariya nagtubig ug lana. Di na sila masagol. It's either one or the other. Thus, kung mugamit gani ka og pagbati, wa ka maguna-una. Gusto? Wa. You're not thinking when you use emotion. But if you use thinking, mental attitude, you're not using emotion. I hope na sil-sil na nimo, ha? And when we worship God, we worship Him by our mental attitude, not by emotion. Importante kayo ng punto sa doktrina. Ayaw simbahang Diyos pinagis mong pagbati. Uban diyan, luhod-luhod na sila, sige, nagsimba kunuhay, gihilak na kuno sila kay emosyonal lagi. Wa na matulong sa protocol sa plano sa Diyos. Hinumdumi. Always remember, love is related to God. Okay? May kalabutan kini sa Diyos. And since God is love, kitang mga magtotoo can only love Him by His own way, not by our human way. Sabot? Sabda gina. Hinumdumi ang gisulti sa Biblia, God can only be worshipped in spirit and in truth, not in emotion. So sabtagin na, I hope sil-sil na nimo, ha? Romans 5:8, God demonstrates His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Now, akong malikon, Romans 5:8, God demonstrated His own love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Sa mga makasasala, pag kita si Kristo nagpakamatay alang kanato. 1 John 4:19, we love Him because He first loved us. Siya may nagpahigugma kanato, so ato siyang higugmaon. 1 John 2:16, for all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. Verse 17,
and the world passeth away, and the lust thereof. But he that doeth the will of God abideth forever. John 1:12. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Now, rapport. Balik ragutan niya itong gisgutan na to, nga rapport. Ang rapport, ang imong suod nga kanang pagkalambigit o relasyon with God. Rapport with God must precede our rapport with our fellow men. Unahon yun nato ang Diyos. Hinumdumi, our love with God is vertical. Our love with man is horizontal. Love of God. This is not talking about emotion. It is a mental attitude. The love of God is part of God's integrity. Bahin kini sa iyang kanang hingpit nga matarong. His integrity is composed of perfect righteousness, perfect justice, and perfect love. Kaning tulo. Mao ni nagalangkob sa iyang pagkahingpit nga pagkamatarong. Ang pulong sa Dios nagamando kanato mga magtutuo to love God with all their mind, with all their heart, with all their strength, with all their soul. That's the first. Vertical. Ang atong tumong niya na vertical forgiveness, Matthew 6:14, Mark 11:25. Sa may kadua. The second is to love your neighbor as thyself. Horizontal na. Horizontal forgiveness. Ephesians 4:32. Now, kining maong mga mando matong isgutan, masunod lamang kini, matuman lamang nato kini, sa diha nga kita atua sa sulod sa atong operational divine dynasty nga nagatuman sa protokol nga plano sa Dios. In short, when you believer are executing your dynamic, unique spiritual life, mo ka na. Okay? Kini ra bang spiritual life na itong tuman? Dili ra ba ni kasagaran? So, when a believer says he loves God but hates his brother, is a liar. Naarabagan na sa 1 Juan 4:20. By the way, kita mga magtotoo in this present dispensation. Kung sa maning atong present dispensation, the church age, okay? Kita nga mga magtotoo ni ining katuigan sa simbahan, we are admonished by the Word of God to study Bible doctrine through our right pastor teacher, who is a spirit-filled and has the gift of pastor teacher. So kita mga magtutuo have to hear the teaching of the Word of God so we can believe it. Romans 10:17 again, faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Romans 10:17 na ayaw na kalimti. Now, kining motivational virtue o functional virtue, unsa ni? Kining motivational virtue, by the way, is directed to God, otherwise called personal love for God. Mao kining motivational. Whereas a functional virtue is directed to mankind, otherwise called impersonal love. Now, kining motivational virtue o functional virtue, magkuyog ni silang duha in tandem. They go in tandem. Okay? And so therefore, we should not forget, always good, natong inumduman na ni, nga kining duha ka matang sa gugma are byproducts kini sa atong persistent, continuous residence
in the operational divine sphere. Now, outside of it, meaning operational divine sphere, kitang magtotoo have no way to experience the above two kinds of love. Wala. Kadugog ka. Kung wata magpuyo din sa atong dapit nga may gahom sa Dios, operational divine sphere, we have no way to experience nining duha ka matang gugma. Again, motivational virtue and functional virtue are part of virtue love. Now, in another point, ang Diyos nag-establish og upat ka mga katukuran o institutions. Unsa mga duto? Review niya, volition, may una, kabubuton. Ikaduha, communion, marriage. Ikatulo, family, panimalay. Ug ang ikaupat, ang nasod, the nation. So, ang four divine institutions mo kini ang musunod: volition, marriage, family, nation. Now, si Satanas, ingon nga kanang avowed enemy, arch enemy sa Dios. Kanunay gani siyang nagasikad-sikad. He is on the run to destroy nining upat ka divine institutions. Mao gyud iya gyud tumo nga iyang gubon kining volition, marriage, family, nation. Yan, iba naman ka nga, ang palisi ni Satanas, unsa? Kung ang Diyos anay palisi nga grasya, unsa mapud iyahang ni Satanas nga palisi? Evil. Mawitaw ni nga itong gisgutan din nga, how to live for God in these evil days. Evil. We have to purchase the time because the days are evil. Dautan gining panahon na. Niya tagilibutan da ni mga evil na mga unsa. Mga prinsipyo, mga huna-huna ni Satanas. You see? So, we already know nga ang palisi ni Satanas evil. Remember Colossians 3:14. Beyond all these things, put on love, which is the perfect bond of unity. Verse 15, let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Inumdumi, love for God precedes love for mankind. Ug kanang maong matang gugma is what the Bible calls virtue love. Now, I don't know, nadungog ba ni mo kining virtue love sa mga kasimbahanan, ang ilang mga Bible study, ang ilang mga pagwali, naghisgot ba ni sila nining virtue love? I don't think so. Kini, ato na ning pahimuslan nga grasya, kining pag-kat-uni ning virtue love. Kay, well, of course, kadaghan ng mga kasimbahanan, manggit sila pagbarog nining atong prinsipyo, di man ni atong prinsipyo, iya sa Diyos nga, ang Christian way of life is a mental attitude life. You see? Tingali, karoon pa ka makadungog nini. Actually, kining virtue love, kung ato gining duputas paghisgot, virtue love is a state of mind. Sabot? Kahimtang kini sa pangunahuna. It is a mental attitude love. And this is developed pinagi sa imong persistent, consistent, regular, o malahutayon guni mong pagtuon sa pulong sa Dios. Atong gigamit ang pulong malahutayon. Persistent, consistent. Nga mulahutay gyud ka. Hangtod magkabot gyud mo ang imong goal. Tumong nato mga magtutuo nga maong spiritual ng pagkahamtong. Kay, abi nimo, kung wag gyud tay pulong sa Dios din sa atong kalag,
without Bible doctrine resident in our soul, it's hard to develop this kind of love. Listen. Listen, good. Most of human love is actually occasional love. Meaning, if the person or object of love is lovable, we love. If it is not lovable, we don't love. You see? Kita ni mo? But kini mong matang gugma atong gisgutan, virtue love is far, far, far different. 1 John 4:7, Beloved, let us love one another, for love is from God. And everyone who loves is born of God and knows God. Dumdumi itong Hebrewanon 11:6. Kung wake pagtuo, imposible ang pahimuot sa Dios. Without faith, it is impossible to please God. So, kanang pagtuo nga na diha, na tisok, ning turok na diha sa imong kalag, paugmara ka na, unsaon pag-ugman, ang pulong sa Dios nagkanayon. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Romans 10:17. We love God because He first loved us. Namutan ako nimo, when did God first love us? Be, kano sa man? Ang una niyang pahigugma ka na to. Tubag? Huwag makatubag. When did God first love us? Tubag at salvation. Yan, tunghigayon kang kita naluwas. Now here is a point of doctrine I would like to bring to your attention. A believer without Bible doctrine cannot attain virtue love. And without virtue love, it is impossible to execute the unique spiritual life. Nasabtan mo to? Virtue love is above all kinds of love. Ngano man? Diba kang ano? Tungod kay it emanates from our personal love for God. Diya magagikan. So, di man ka ng mga punto ang tungidahan kanimo. Colossians 3:15, let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. 1 Corinthians 13:13, but now faith, hope, love, abide, these three. But the greatest of these is love. Namo na virtue love. Ang love diha is virtue love. Again, we cannot love God by human love. It is only through virtue love. 1 John 4:7, Beloved, let us love one another, for love is from God, and everyone who loves is born of God and knows God. Kanang love, mga love diyang gisgutan, virtue love kana ang buot ipasabot. Virtue love is not a kind of human love. Di man ha? Dili ni mga tawanon. Mangutana rin ko nimo. Nining usa ka pangutana. Are you happy as a Christian? Now, una-una agmayo ha, iyalag tubag dayon. Are you happy as a Christian? Malipayon ka ba? Ingon nga Kristohanon. Follow-up question. What motivates you as a believer in Jesus Christ? Unsa may nagadasig kanimo? Kaya binimo, unsa gani magadasig sa magtutuo, mao kana ang iyang himuon nga pasiuna sa iyang kinabuhi. Kasabot ka? What motivates a believer is what he wants to prioritize in life. What a believer prioritizes in life, okay, is what controls his life. Nakasunod ka ba ning flow of thought na to? What motivates a believer? Unsay nagadasig sa magtutuo, mao kana ang buot niya nga pasiunas kinabuhi. Kung unsa manggaling ang pasiuna sa magtutuo sa iyang kinabuhi,
mao kanay nagakontrolar siyang kinabuhi. Gusto? When a believer, excuse me, when a believer leads his spiritual life by emotion, he is a sure failure in his Christian life. Sigurado. Mapiliro siya. 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kung ako'y pangutan what motivates me in my Christian life, kung sa may akong iduwag, sigurado, Bible doctrine. And part of it is personal sense of destiny. Hinumdumi ang Colossus 3:15. Let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Kanang peace diha is irene. Kung sa may pasabot sa irene, peace. So what does peace mean? Irene. In English, peace. Ang peace dihang gisgutan is a set of favorable circumstances, freedom from turmoil, no worries, without trouble. Mao kanay peace. Question. Ana ka ba, nanag-iya ka ba ni anang kalinaw ni Kristo right at this moment? Nanag-iya ka ba ni nang maong matang sa kalinaw? Diya sa John 14:27, kanayon ka na. Peace I leave with you. My peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Do not let your heart be troubled, nor let it be fearful. John 16:33. These things I have spoken to you, so that in me you may have peace. In the world you have tribulation, but take courage. I have overcome the world. Philippians 4:7. Kinsa nagsulti niya to? Si Ginoong Jesucristo. Philippians 4:7. Kinsa gisulti niya? And the peace of God which surpasseth all comprehension will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Colossians 3:15. And let the peace of God rule. Ang peace niya, irene. In English, it be kanang, or it is a set of favorable circumstances, freedom from turmoil, no worries, absence of stress. You're free from any trouble, free from any problem, a set of freedom from emotional sin and arrogance and fear. So, asa man din nato kanang kaplagi ang kining maumatang sa kalinaw? Where can we acquire peace? Tubag, ang pulong sa Diyos na kanayon, it is the peace that Christ gives us. Kanato mga magtutuo. Diya sa John 16:33, these things I have spoken to you, so that in me you may have peace. Diya tamonong o ganto ni ipadayon ugma. Ayaw kalimot sa pagsunod niini adlaw-adlaw natong pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta. Balaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Nga mong gipaimuslan nining adlaw. Salamat o Dios sinawat nga kining mga punto sa doktrina. Amo gayod nga dawaton, hangpon, tuuhan, aron kini mamitabulay sa balang Espiritu Santo, nga kini mahimo gayong tinuod sa among kinabuhi, o nga ikaw among Dios, magtinaw na gayod sa among galamhan, nga kini gikan man kanimo. Nagpasalamat kami kanimo bisan dili kami takos. We do not deserve, we do not work for, we do not earn. It's all grace. Salamat ni among pagtuon sa mong pulong nga grasya. Nada kami pagbalik ugma sa among pagpadayon hining mga nindot nga mga punto sa doktrina.
Salamat nga mong Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.